Ay mga kulungon. Mga kulungon. Atong among iprank karon si Panyang kulungon nga. Among iprank si Panyang karon kanang ana-ana ba viral man arong ana-ana ba. Ana-ana ba? Puso man aron viral man arong ana-ana. Among i-try na mo siya. Unsay reaction niya among ingon nga ana-ana. Sa ingon nimo natulog mo si Panyang among para makuratan siya ba unsay reaction niya unsa nang ana-ana ba? Mga blind siya ba? Gani no. Say reaction niya. Ikaw Bruno kung sa ingon mo. Kanino kanang among i-prank mo si Kuan na akatong ana-ana o ana-ana ba? O ana-ana ba viral man arong ana-ana. Okay. Oh, tara guys. Atong kuan guys. Ay, kulungon dai. Try na mo siya kung sa reaction niya kita mo siya ana-ana ba ana-ana. Tara mga kulungon. Tara among blind nun siya. What this? Tara, let's go kulungon. Tara na mga kulungon. Tara si Panyang. Among tripan na kulungon. Tara. Dalang tuba. Para ma-prank na to ni si Panyang ba. Kung katilog prank sa mga kulungon. Panyang. Miyag tulog sa buwang eh. Hoy, Panyang. Muka ninyo Ana-ana man. Ana-ana ba? Ana-ana tayo upat ba? Ana-ana tayo upat ba? Sige na. Buon mo ba to ana? Ana-ana to ba? Ba? Tanyo natulog ko ba? Ana-ana kita niyo upat ba? Upat ba? Ganana ba? Ganana ba? Sabi ana-ana. Ana ba? Uga na kayo ba? Ana-ana tayo ba? Uga na kayo ba? Uga na kayo ba? Ana-ana ba? Di na ba? Magana ta ba? Uga na ba? Ana-ana to ba? Wala ka uga na kay ba? Uga na kayo ba? Ganana ta ba? Sabi ana. Ana-ana kita. Ana ba? Ana-ana to ba? Sige na. Uga na kayo ba? Ana ba? Ana ba? Tara ba? Sige na ba? Gahana eh. Ana o kasabot ba? Unsa man ana? Ana-ana kayo. Ha? Uso manaron ana-ana ba? Uso manaron. Sige ba? Patan niyo ba? Tara ba? Isa ko init man kayo eh. Tara. Enjoy na. Enjoy may malingaw mo tana. Tara ba? Ana-ana tugas ako ninyo. Ana-ana. Ana-ana to ba? Diba, enjoy kay na. Sabi ana-ana. Ana-ana. Try ka na ron. Adi lang sa. Ang say bilang sa. Tara ba ana ba maginom tagtuba ba? Unsa di ko? Tuba ba? Maginom tagtuba ba? Maginom tagtuba na to. Daro. Oh, uga na kayo. Unsa di ka di oday unsa yo ana bastusan ni mo. Bastos magay kaguna-una bastusan ni mo. Sa paong ko nang nimo una-una nimo ba bastos kay kaguna-una. Bastos kay kaguna-una ba? Tara, magsiya na Mag-ana kay no uhaw na kay akong tilaok no. Tuba. Oh, tuba ba kay uga na kay akong tilaok. Tara na mag-ana ta ba. Gain kay kaguna-una. Tulog ang tao magkuan po ba? Tara na. Minded na. Grabe. Magana ni mo dito tuba. Tara gain no mag-ana kita no. Tara, ginom tagtuba Wala bastusan. di mo buhi wala ko diha magana. Dirty minded magkagaw eh. Dirty minded no. Nami nga akong tulog ba? Sige mo guan. Sige lang. Ana. Tagay ni dali. Uha kayo. Oh, tagay no. Kanana na po. Kananaon din sila eh. Kanana. Uha na kayo ba? Nami na kay ana-ana. Bastusa pud ni mo guna-una day ana-ana. Wala Wala ba? Ana-ana ba? Ana-ana ba? Tungab-tunga ba? Naina ani tubaan ni mura magnay kuan. Sige na. Ana ba? Makay mura na tubig rik ni. Ganana man sa kuno pagkuha sa Ganana man pagkuan kuha sa lubi. Lubi ba ganana. Buangan yung abilang si ana-ana. Napagkuhan ganana na pinsya. Ikaw ba bastos kay kaguna-una ba? Unsa day? Ana-ana. Ana, simpre makaana maka. Mao Ana ba? Oh, kay lami man. Murag naginom og kuan ba, coke ba? Drinks. Ay si video dia sa mukha ni mo. Bidyohan gina ko kay prank ka na mo gani no. Magbuyo ba si video. Prank kay Hindi wala ka na bridyo kay no kay prank ka na mo no. Ana-ana maka. Dirty minded kay ka ba? Ana-ana intra na ayoy. Ayoy. Video na ulit kami post na mo na oy. Post na mo na oy. Ayoy lagi. Ayoy. Video post na mo na.